Hi guys, karon is mga dagat or manginhas or mangaligo with my parents. So, karon is kauban ako akong silingan and lisod sa akong mama. So, natanong ta karon nga ting-ulan jud ang panahon ming sabay sa atong lakaw. So, ingani jud ni so magpaabot-abot ta sa motor kay wala jud siya ni abot dugay kaayo. Mao din ni akong mga kauban. So, karon nagsugod na bibiyahe padulong sa langit. Charot, charot. Ito no, nagbiyahe pa mi ani padulong sa among adtuan. So, sorry guys, nabilin jud akong ngipon sa kuan sa akong pagkabata, nabilin sa akong mama. Doon sa akong pagpanganak ko ngipon charot. So karon na mao na akong kauban sa isa ka payong na puno kaayo jud mi ay as in. Na jud mi alin sentro sa Balongating National High School charot. So National High School makasa o mo sa eskwelahan day bagats charot. Karon napadulong po jud mi biyahe party ulanan jud as in. So di jud madagan ang motor kapag di ta magpasagulina. So magpatubil sa ta kay lisod sab di jud madagan ang motor kapag way tubil, di ba? So, ming larga na sa karon to na tagipos sa Gipos sa Muanga del Sur, Philippines. Naa mi sa Gipos, layo pa piya akong biyahe. So, dali nagsugod na mig larga sa amo pinakamahal nga sa motor. Diba? Paspas kay madagan mo motor kay nami sa GS Mati sa Muanga del Sur, Philippines. Dali kaayo kay naman siya fast forward na tambutso, diba? Mo siya turbo fast yan ganon. Dibing ana basta maunan to. Naa na may yaning paliko diri sa amo taon sa nindapita checkpoint maguro nin diri sa San Miguel Bani. Paliko sa padulong Dinas, di ba? Na paliko pa mi diri kay layo po diya to hapit ba nakabangga ani sakyan ano kapag sa gabar yung sakyanan diri. Wow! Wow, naunsa naman ako naon diri. Oy, pak, charot ganun. So, karon is nanmi sa Ligarda Uno sa Muanga del Sur, Philippines. So, namalit mi pastil kay gutom mi ang biyahe. So, layo po biya to. Mamahaw jud ta kay wa pa jud tay kaon aning orasa. So, palit akong mama og pastil og akong uncle then moto siya ni palit sila din ako gisalpon ako sa tangga video wa magay photographer. So nabisi man akong photographer sa Pikas motor. So ako na lang jud mag video. So na sila na malit na sa sila itlog na naman sila itog daan nga namin palit padaan charot. No karon gikan na pud daan na tamanto sa langit na bali patulong dugay man kay mo ambot charot. Na unsa ni may mga naong mura na may mga tarsan charot mga wingipon no, di ba? O na mi diri sa Dinas, di ba? Dinas na ni siya. Ano sa crossing sa Dinas, Locoban. Locoban ni siya nga kuan na amo antuan. Locoban Dinas sa Muanga del Sur, di ba? So, nang hapit mi ani akong igagaw kay namahaw mi diri nangaon pa mi kay gutom biya o di ba? Paktamtan nangaon sa picture dan moto so nangaon mi ana o di ba nangaon mo sana pastel dili charot muram na siya pan o di ba nangaon jud mi kay gutom pud biya o di ba regardless lang ko anong bahay nakapula o charot o di ba mao ni sila o nangaon na sila taman kay gipanggutom sa biyahe murag ulay kaon ba charot o di ba ito kaya kulang ako hindi lang araw hindi lang so niabot na pud aning kalibunan anan tapadulong ani magdilip na padulog langit interior mga ata ni karang padulong man ming interior kung padulong man mitag dagat charot danon padulong na mi diri sa pasulunon sa dagat. So pusulod jud ta og kuan ng bukid-bukid lisod sa di ba dagat na siya daghang bata kaso lang yata tung ulan man siya so lapok-lapok jud atong agian. So mao na siyang dagat o pwedeng ninduta o di ba paklang kay bata. Wow, grabe sabi ng mga bata gabaklera o di ba tanas na ako. Oh, naabot na mi aning kuan unsa ning lugar. So diri na mi mohunong kay musakay pa mig sakayan charot dili ako musakay sila raman then
Mao na sila o di ba nag-relax sa paway sabot sila so adto na ta dito lakaw na pud ta baklay di na ta o di ba o pak pak way ngipon o di ba katawanan yung way ngipon charot lang so padulong na mi dito sorry sa akong tingog ron kay mo akong gisubawan o di ba o di ba o na mi nakita ka na mo sa kinan anay tubig naman tubig dire. Yeah, Pumipak ng halaman tiniyak kung maayos kalooban kasi baka maiyak. Batang kalye lumagari sa kalsada ng hulo. Lumaki ng ganito, laging basagan ng bungo. So mao to di ba oy unsa man na charot naa na mi diri kat tungkong mi aning kahoy nga diri katindog na jud mi diri sila na nakaya sa tagsakayan o di ba bye mingawan ko nini o charot lakaw lang na tabo kay dito sila kadagha kinason so kita diri katambay ra taw ako manghod ang lingkod dira o kauban ako diri akong silingan kay maglok man mo sa kaya ng sakayan so sila ra jud madto ba nindot jud kaayo diri jud nasa lokhoban din na si ganahan mo mga to diri chat lang ko or i-PM ko diri sa lokhoban din na sa Muanga del Sur from Philippines made in Italy made in China charot o di ba pupusin jud na picture ta kay nice kaayo jud siya view mura kag makatungtong ka brag naa ka sa Bohol o nagarga na sila so mag-amping na sila kay layo pa ilang biyahean sila lang jud kay di man maglok man nimo sakay o kanang barko nga gamay nga sakayan so sila lang jud ang mosakay so kita ani pabilin jud kanyo kami na lang diri o di ba so manginhas ta o manguha ta aning gipangalan og dalo-dalo o mo ni siya dalo-dalo kana o dalo-dalo na ay umang man to o so padayon ta na diri daghan siya dalo-dalo klase nga kinason sa unsa nga kinason first time po nako ni diri o nanguha ko kinason di ba mo ni kinason kana ay mo ni dalo-dalo o di ba pa kaayo mayo kay kumanguha o di ba duha ka buo ko so kauban ako diri akong silingan o kana padulong mi suksok og kalibunan wa mi buang magpakalibunan jud daghang kay tunok diri mo tunog ka ni masama jud ka hinahinay ta diri kay wa na masama jud ta ani kung sige tag tunog sa kaha ambot lang unsa ni akong nakuha so manguha jud ta ani kay naguli magkasab-an ta wa tay dalang sudan so magdala jud tag sudan kay minyo naman tay mga anak dapat magdala jud tag sudan para ipakaon nila dili at daw limpyo sa balay charot joke lang ito kay anak ko ito no manguha tag dalo di ba pak na kaayo dadala pa kong bag makamanto na ni gold napun akong bag na ni gold napun silver gold deluxe ug millionaire biya ko charot joke lang tanan so maniltel ta aning talaba so talaba jud na di ba mo na siya talaba lami na siya kilawon so dag suka lami jud na siya asin mo na siyang ipangita sa mga tao so kita murampas at teng o di ba pak na pakayang bigaon ng bayot so ito mga doon na dito dapat mga kinason guwapa din sexy dapat kuanta ng basta guwapa jud ta na o di ba so sok kalibunan luoy kita kaagi man na mura na kog buwang dali dali siya pa bago so ako manghod ng gauna ipauna jud ako manghod kay maunsa na siya mamatay na siya dito wa na nang ching basta mo na to so kabaklay na pud mi padulong mi sa lugar nga wala mo di ba kanang dagan na pud ako manghod mo buwang na di puta palupig pak o kakapang-kamang na nakumanghod dira mura na siya bao dira o diba guwapa kayo kumanghod mas guwapa pa ninyo charot lang guwapa tanan ni way pili o so nanghaon mi kay tiod na abot na pud sila gikan sa intabok na sila China kay naigi kuha nga yuta charot lang ni tabok na sila glawod so nakauli na jud sila kay niudto naman ta mga on naman ta kay gutom pud biya so kita ani got cellphone na jud always naman ta kabalo manginhas so mga kauban mga smiling kayo kay nakakuyog mi dagat dili na siya nga ligo nga dagat ha kundi dagat ni siya nga kuhaanan og mga
kinason like mga pagkaon nga makaon good siya. O di ba? So gidayungan nilang sakayan dili na mulutaw dapit sa mua kay wala na may tubig usaon man mulutaw. Kabalo na piya mo di mulutaw ang kahoy kapag may tubig, di ba? Utok good kay nga mga charot lang to eh. Kung ano to extra moment kay boring kay light na sige tag istorya. Ulay mga joke, ulay mga anana. So namaklay na sila pa doong direk. Lesson sound. Yun lang naman, ulay tubig. Gusto nila paglangoy-langoy. Ako rin dito nga ng kuyog nga ulay kuha tinulay. Kadyo ko kung saan man ay ko pilig. Dali sa ganit ko na nakuha ng kuwan. Ibane. Yaya po. Sa adlaw man ang kuwan. Isa na pa maligo be. Mahonong sa ma. Sorry ni me. Ay, Ginoo ko. Saan mo to ng mga naunga ah? Ano? Ano?